Tungod sa Christmas season, si Titoda nakabantay nga ang peak hours sa traffic mas nagkataas. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Grabing kahuot sa trapiko ang nasinati karon tungod sa Christmas rush kung sa kadaghan sa mga tao nga mag-shopping ug mangumpra alang sa Pasko. Nabantayan nga sugod sa miaging semana sa mga daan sa dakbayan sa Talisay, bumper to bumper ang dagan sa trapiko. Mabuntag man o mahapon hangtod na magabi, moabot sa 4 ngadto sa 5 ka oras ang paghuot sa dagan sa trapiko atol sa peak hours. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga magsugod sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 10 sa buntag ug mulahos na gani sa kaudtuhon. Samtang sa hapon magsugod sa alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 10 sa gabi nga tungod matod pa sa Christmas rush. Nakamatikod na gyud mi og pagsaka sa gidaganon sa atong mga sakyanan. Ilabi na gyud diri dapit na sa may Bacalso Avenue ug Cebu South Coastal Road. So base lang sa amo ang naobserbahan, among ikumparar ang ordinaryo ug among ikumparar ang karong mga panahona, doon nagipagsaka ngadto sa mga 20 ngadto sa 30%. Usa sa solusyon nga nakit-an nga lugwayan ang duty sa mga traffic enforcer hangtod na sa alas 11 sa gabi. Sagad sa dasukan sa trapiko magabi mga sakyanan padung sa habagatan. Sukad niadtong mga tulo na kaadlaw ang nakalabay, amo na sang gi-adjust ang oras going south. So ang oras, yes, gi-adjust na mo ang oras sa traffic light, among gipatasan ang oras paingon og south, gikan sa alas 5 ngadto na sa alas 12 sa tungang gabi. Naatay na matikdan gikan dinhi sa alas 12 ngadto sa buntag sa kadlawon, no? Naa mo average na ta og mga 2 ngadto sa 3 ka mga aksidente. Subay niini awhag sa City Toda sa mga driver nga patasan ang pasensya o mas maayong mobiyahe og sayo aron dili mahigot sa trapiko nga kasagaran mo sangpot sa disgrasya. Sama na lang ganiyang alas 8 sa buntag, nakuhaan sa CCTV sa Eskina Laray, Barangay San Roque, habig sa Cebu South Coastal Road. Kining SUV nga milahos bisan kun red light na. Tungod niini hapit gikabangga sa SUV ang e-bike. Human kini misuway og counterflow aron unta moapa sa go signal paliko padung sa dakbayan sa Sugbo. Sa yuning buwana nahuli ka mang laing SUV nga wa mosunod sa stop signal nga misangpot na noon sa pagkadasmag og pagkapilit sa motorsiklo ngadto sa SUV. Makita sa CCTV nga nipingit pa sa kasakit ang motorista. Apan tungod sa kahadlok, mipalayo na lang kini kay wa ma magsulob og helmet. Mato di Tumulak nga hangtod karon, wala mo patimaw ang mga motorista ug wa usay ni claim sa motorsiklo. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.